So today we officially the Holy Week, no? The celebration of the blessing of the palms. No? So we had two gospels. No? In the first gospel, we hear of the Jews shouting, Hosanna! No? Blessed is he who comes in the name of the Lord. And in the second gospel, just few days after, no, nabali, no, ng ilahang siyagit nga usana nahimo ng crucify him. No? So moingon ta nga si Jesus ilahang gi sugat, no, isip ilahang hari, no, abot nga maoy mo luwas nila, no, from Roman occupation. No? This was right after sa mga miracles nga gihimo ni Jesus to the point of person back to life. No? Si Lazarus, katong anak sa no, sa Naim, no, katupong anak sa Centurion, no, yapong giayo. No? Unya, nag-ayo sa mga masakiton, nagpakaon og pila ka libo. No? So they were hoping for Christ to save them from their predicament. No? Mo man nga ilahang pag-welcome kang Jesus, no? Tiyaw mo ang kanikonong sa Bethpage ngadto sa gate sa temple sa Jerusalem is only 2 miles. No? Unya at that time kining dalana pirting abuga. No, sa ilang gibuhat nga kanibang red carpet nga treatment for Christ as their king. Motong ilahang mga kupo ilang gi ladlad sa dalan. No, imagine ang imuhang kupo imo ibutang sa dalan nga pirting abuga, no? So, ug ang dalan pagyud na itae sa kabayo, no? Tunob-tunuban. So mahugaw gyud ang imuhang kupo, and yet, no, because they were really hoping si Jesus mo gyud ang ilahang Messiah, and they welcome him as a king. Ang hari kung magsakay ng kabayo, that means he is going to war. Pero a mule or a donkey, no, the same animal nga gisakyan ni Mary sa dihang mabdos siya kang Jesus, no? Pagpauli nila sa Bethlehem, no? Kini kunong hari nga musakay og donkey or a mule tungod kay kini nga mananap kuan man kini siya demure, no? Yang linaktan hinay ra kayo. So the king is about to do a kanang peace offering, no? Dili siya makigubat. Oh. So muning isakyan ni Jesus. Whereas sa second gospel nga atong gibasa, wa angki nga gisakyan ni Jesus. Si Jesus na hinuon ang gikabay-an og dako kayo nga cross. Pas-an na siya cross. Wa nay mga sa iyahang dalan kundi pirti ng abuga unya apilan pagyud sa mga BI, no? Bugal-bugal sa mga tao, ang uban amay, no? So ngano man kaha nga ingon ani man ang pagbalingbing aning mga tawhana, no? Maura nang nag-welcome niya, maura po'y gasyagit nga ilansang siya sa krus, no? Kung atong lantaon umingon ta ba no nga ngutan unta, nganong nianhi man si Jesus sa kalibutan? Nato ding tubag ana sagad baya is very spiritual, no? Very religious. Nianhi si Jesus, John 3:16 din ta ba no? Oh, nga ipadala siya sa iyang amahan para luwason ta sa atong mga sala. Ganita nga the historical Jesus, no? Jesus lived in a certain point, certain time in history, no? Ang historicity pangitabo sa Bible, gyud nahitabo gyud siya.
So unsa may rason nga naa sa matay si Jesus? Wala biya sa giingon pud sa history nga para luwason tas atong mga sala, no? Naigibuhat si Jesus mao nga kamatayon, no? Ang hinungdan ko nung anong si Jesus gilansang tungod sa mga tao nga mga insik, mo na mga sadaan anong gilansang siya sa krus. Kaya asa man to gipalit sa mga sundalo ang lansang. Sa may namaligyag lansang, di ba? Sagad ang insik baya, no? Wata kay bawog sa Liberty baka to o sa Mercury nga lansang ang gipalit, no? Di bitaw unsa man ang mga insik nga mga tao, kining mga Pariseo ug mga Saduceo, no? Mga insik, mga taong insecure. Na kuha naman sila, na insecure naman sila kang Jesus. Kaya nga pirti namang daghanang musunod kang Jesus. Maminaw niya, magpatambal niya. Ngunya sa ilaha, gamay na lang ang mangadto nila. Sa may mahitabo sa usa ka pari nga gamay na lang. Siyempre, mugamay ang kolekta. Di ba? So, ang asa naman ng mga tao, tuwa naman kang Jesus. So munang nasuko sila. Nasuko po sila because their hypocrisy. Mga man sila, tigpakaaron ingnon. No? They acted like holy people. Mga balaan kay sila. But look what they did, no? Sila mo'y nagsintensya kang Jesus nga patyon. Mga buutan pa ng klasihas tao, no? Nga mupatay og tao tungod sa ilahang insecurity. And they were also afraid that Jesus would discredit them from the common masses. Tungod kay balo naman si Jesus og unsay naa sa ilahang kasing-kasing. So muna nga, mas maayo pa nga, ipapatay na lang nato ning tawhana. So, di lang punta mo basol aning mga tawhana nga nung namatay si Jesus. Because if at times we also shout, Hosanna to the King of Kings. And there are also times in our lives that we just these people also shout, crucify him, no? Especially when we are not in a state of grace because of our sins. No? Nindot ka ito nga katubitong, kano sa ba to? Friday ba to? Katong nagpakumpisal tangan ni, no? Pertig yung daghanas mga nangumpisal, no? In fairness. Na dito pod sa nakatabang pod ko sa Fatima, perti pong daghanas ng umpisal. Wa pa mo ang last nga schedule sa St. Paul karong Tuesday. Na siguro ay katapusan din hing make the most of it, no, nga makakumpisal. Yan nindot kay ron ang kining pagpangumpisal nga tuiga kay dali na lang. We were required nga isulat na ang atong mga sala. Dinhi sa kaning San Lorenzo, gamay ra ang mo kanang muhatag ang namagoy ka na bang katubitang panapton, no? Ang uban maikog nga mo ana ba ilang ilipot ilang kamot, no? So ilan na lang basahon. Dito sa Fatima kay face to face man mo. So ila ra gyung itunol lang ilahang mga sala. So akong gibuhat, nagdala lang ko og ballpen nga pula. Akong gipangchikan unya katong mga wrong spelling ako pong rongan, no? Oy, kapiing, Roy, wrong spelling ana. I-rewrite sa ni, no? Ay ati ka pasayloon, okay? Nilibitaw nindot kay ngano dali na lang, no? Iguro ko kang mubasa sa ilahang sala. Unlike before nga isulti nila hasta pang sala sa hasta silang ugangan, no? Mo na perting dugaya
murason pag yun nganong nakasala, no? Dili man na siya muhatag tag rason, no? Atong ikumpisal ang atong sala, dili kay nganong nakasala ta. So inana na siya nga kanang unsa ni paglantaw ba sa tong kaugalingon nga at times we are close to God, no? We are in the state of grace, but in most cases we are also in the state of sin. Di po nato na mingon nga mabasol atong kaugalingon kay even Peter, no? Look at Peter. Siya gani mo'y nag-profess nga Jesus was the Messiah. No? Of all people nga iyang pangutana sa 12 iyang mga apostoles, it's only Peter nga you are the Messiah. Pero look at Peter, no? Maski unsay mahitabo Lord, kanang Jess di gyud ti katalikdan. Niya ningon si Jesus kang Peter nga tinuod lagi, Yes, I love you todo. Katulo biya sige pangutana, Peter, do you love me? Yun siya nga, yes, I love you very much. I love you. Sige siya, I love you kang Jesus. Tiyan mo katulo. Kunya katulo ng pangutana ni Jesus. Anong balik-balikon magpangutana o giya ba kung nahigugma ba ko niya? Tuupod siguro ni Peter sa panultihon nga, one word is enough for a man. Yung mo katulo siyang pangutana. Napikal na siya ba nga? Tinuod. Gihigugma gyud ti ka. Sa tubag ni Jesus niya, siya draw, istoryahe, no? Uwatatits, ngano sa dili pa mo tuktugaok ang manok, imo na kong ilimod sa babae rabi atong nangutana ni Pedro, di ba kauban man kang Jesus? Di man ko taga-Ormoc, taga-Merida man ko. Limod din siya. Babae. So, iyang yung gilimod ang iyahang association with Christ. Let me end my reflection with a story about Constantius. Si Constantius, muna siya ang amahan ni Constantine, ni Reyna Elena. Si Constantine ba mo'y nagpapangita sa cross nga gilansangan ni Jesus. But Constantius was a pagan. Helena and Constantine were Christians. No? So Constantius noticed that many of his people were Christians. Although daghan gihapong pagans. So naintriga si Constantius, no, about these Christians nga mga official pod sa iyahang aging harian. So he asked these Christians, are you willing to give up your faith and keep your positions? So giultimatuman niya, no, nga katong give up sa ilahang pagka-Christian, ipabilin sa ilahang posisyon. Whereas itong mutalikod sa ilang pagtuo, i-maintain ra sila. Many Christians kept their faith. And there were also Christians who left. Pabilin sila sa ilang posisyon, but they were wrong. What Constantius did, kadtong mga Christians nga nagpabilin nga Kristiyano, maoy-noy iyang gipabilin nga iyahang mga trusted servants and aides. No? Sa rason ni Constantius, siya tiaw mo, yung Ginoo inyo ganing gitalikdan, ako pa ba kaha nga usalang ka tao. So mo lang po na ang hagit na to, no? Nga, can we live also as real Christians, no? In our words, our in deeds. No? Okay. Sige biya tagpanghambog lagi nga, before, karon dili naman kita ang only Catholic country in Asia.
No? Hambog tana. Kaya nga itong mga neighboring countries are mostly Islam, no? Mga Muslims. Proud ta, no? Kaya mas daghan ng Catholic sa Philippines. But if you look at also our country, we are on the top of the list in the most corrupt countries in the whole world, not only in Asia. Di ba? So asa naman ang atong pagka-Katoliko, ana? And mind you, many of our politicians, no, from the president down to our barangay captains, many of them were graduates from Catholic schools. So, what an irony, no? Katoliko man kita, pero we are in the top of the list of the most corrupt country, no? So I hope, no, we will make a difference in our lives. Hindi lang ngandoy nga atong baguhon ng atong pamulitika, ang atong gobyerno din his Philippines, no? But in our own little ways, kita ba kahapon nagpuyo sa mga pagtulunan ni Jesus. Let us all stand to profess our faith. I believe in God, the Father,